October 9, 2023, Adlawng Lunes. Ang unang pagbasa. Ang sinugdanan sa basahon ni Propeta Jonas. Ang Ginoo miingon kang Jonas nga anak ni Amitay. Lakaw ngadto sa dakong syudad sa Nineve, ug badlo nga ang katawan didto, kay nasayran ko nga hilabyan sila kadautan. Apan, inay mo adto si Jonas sa Nineve, miadto hinuon siya sa Espanya. Miadto siya sa Joppe, ug didto may barko nga paingon sa Espanya. Mibayad siya sa iyang plite, ug misakay siya aron mahilayo siya sa Ginoo. Apan, nagpadala ang Ginoo og subasko, ug kusog kini kaayo nga namiligro ang barko. Nalisang ang tanang tripulante, ug ang tagsa-tagsa kanila nagpakitabang sa iyang Dios. Ug aron dili kaayo mamiligro ang barko, ilang gipanglabog sa dagat ang mga karga. Apan si Jonas nahinanok didto sa usa ka suok sa ilawom sa barko. Nakita siya sa kapitan sa barko o kiingnan. Nganong natulog ka man, bangon o pagpakitabang sa imong Dios. Basin pag maluoy siya kanato, ug luwason kita niya. Unya nagkasabot ang mga tripulante nga magripa sila aron pagsusi kinsay hinungdan sa katalagman nga ilang nahiaguman. Ug ang ngalan ni Jonas maoy natungnan. Pusa, gipangutanan nila siya, ikaw ba'y hinungdan niini? Unsa may gibuhat mo dinhi? Ug tagadiin ka man. Si Jonas mitubag, Hebreo ako, ug ang akong Ginoo mao ang Dios nga anaa sa langit, nga maoy nagbuhat sa dagat ug sa yuta. Ug gisuginlan sila ni Jonas nga milikay siya sa Ginoo. Busa, nalisang ang mga tripulante ug niingon kanila, pagkakuyaw ni ining imong gibuhat. Sanglit misamot man pagkusog ang subasko. Giingnan si Jonas sa mga tripulante, unsaon ka man namo aron malinaw ang dagat? Si Jonas mitubag, itambog ako sa dagat aron muhunong ang subasko, kay ako'y nakaingon niini. Nalimbasog pagayod ang mga tripulante aron ang barko makaabot sa baybayon. Apan, kawang lamang ang ilang paningkamot, kay misamot man kakusog ang hangin. Pusa, nagpakitabang sila sa Ginoo. Sila miingon, O Ginoo, ayaw itugot nga mamatay kami tungod sa pagpatay namo niining tawhana. Ayaw intawon kami siluti, kay imo man kining pagbuot. Unya gialsa nila si Jonas o gitambok sa dagat, ug diha-diha mihunong ang subasko. Nahadlok pag-ayo sa Ginoo ang mga tripulante. Busa, naghalad sila ug naghimog mga panaad kaniya. Unya gisugo sa Ginoo ang usa ka dakong isda sa paglamoy kang Jonas. Ug didto si Jonas sa tiyan sa isda, sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Unya didto sa tiyan sa isda, nagampo si Jonas sa Ginoo nga iyang Dios. Unya, gimanduan sa Ginoo ang isda nga isuka si Jonas
didto sa baybayon, o gituman kini sa isda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Gikan sa tiyan sa isda, nangadi si Jonas niining pag-ampo, ngadto sa Ginoo nga iyang Dios. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Gikan sa akong kasakitan, nagsangpit ako sa Ginoo, o gitubag ako niya. Gikan sa kinataliwad-an sa kahiladman, nagasangpit ako og panabang, og imong gidungog ang akong tingog. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Kay imo akong kitambog ngadto sa kahilatman, ngadto sa taliwala sa dagat, ug ang tubig milukop kanako. Ang tanan mong mga palod ug katubigan milabay ibabaw kanako. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Unya miingon ako, nawala ako sa imong pananaw. Apan, bisan pa ni ana, nagatinguha ako sa pagtanaw pag-usab sa imong balaang templo. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Sa diha nga ang akong kalag gipunawan sulod kanako. Nahinumdum ako sa Ginoo. Ang akong pag-ampo midangat kanimo diha sa imong balaang templo. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod og misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan? O giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna. Og higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, gusto ang imong tubag. Buhata ka na og makadawat ka sa kinabuhi. Apan, ang magtutudlo sa balaod, buot ilhon nga husto siya, ug mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho, ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Og nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya, nahiagi usab ang usa ka levita, ug miduol siya ug mitan-aw sa tawo. Ug unya, misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa kas Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana.
nahiagi sa gitulisan. Ug sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Miduol siya kaniya, ug gibubuan niya glana ug bino ang iyang mga samad, ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan, ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siyag 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, "Galma siya, ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto." Ug si Jesus mitapos pag-ingon, "Karon kinsa man ni ining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig ka tawo sa gitulisan?" Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa, lakaw, ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Mga pag-ampo sa katawhan, mag-ampo kita ngadto sa Amahan nga naa sa langit. Sa ingon, ang atong gugma magpadayag diha sa konkretong mga buhat. Muingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga pangulo o mga ginsakpan sa simbahan mupakita sa ilang paghigugma sa Dios, pinaagi sa ilang aktibo o konkretong paghigugma sa ilang isig kataw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga nag-atiman sa mga kabus, dili gayud unta mawad-ag kadasig. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga uban ang kaayo o pagtahod. Tagdon nato ang matagtaw nga atong mahimamat. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nag-inusara o mga adunay palatian sa atong katilingban, matagad inay agi-agian lang. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Theopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Kristo magdala kanila nga namatay ngadto sa iyang walay katapusang gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Dios among Amahan, sa among pag-ampo alang sa uban, nangayo kami nga imong tabangan aron higugmaon ug alagaran namo ang uban sa ingon hangpon namo ang imong pinalanggang anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.